Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa patukuranan sa pagwali sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong basahon ang Marcos kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 10. Dayon mulaktod ta sa bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang giingon diri mga kaigsuunan, apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga, may nanguhay og tag 30, ang uban tag 60 ug ang uban tag 100. Ug unya miingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati. And then bulaktod ta sa bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang giingon diri, ang ubang tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit nga sa mga tunukong sagbot. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mupatigbabaw ug mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Atong gi-examine mga kaigsuunan ang sumbingay sa magpupugas nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, and sometimes it is called the parable of the soils, upat ka matang sa yuta. Ug sa atong napunto na ni atong mga miaging simana mga kaigsuunan, mahinungdanon gayud kaayo nga atong masabtan ang kinaiyahan sa mga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ug usa sa pinaka rule sa atong pag-interpret sa parables is that adunay usa ka central truth, adunay usa ka sentro nga kamatuoran ang matag parable. Ug ang sentro nga kamatuoran nining parable or sumbingay sa magpupugas mao nga ipakita kanato ang pagka-ekselente sa pulong sa Dios, sumala sa pagdawat niini sa kasing-kasing sa mga makasasala nga giandam sa atong buhi nga Dios. Ug ato usab nga masayran nga kining sumbingaya, pinasahi kini nga sumbingay gumikan kay ang matag usa ka matang sa yuta niini nga sumbingay usab in its own right. Ug dugang pa mga kaigsuunan, ang atong buhi nga Dios daghan kaayog tumong nganong nagtudlo siya pinaagi sa sumbingay. Una, aron i-convince ang mga katawhan nga dili igo ang pagpaminaw lamang sa pulong sa Dios, tungod kay daghang naminaw pero wala gihapon maluwas. So kung kutob ra ang usa ka tawo sa pagpaminaw ug wala gayud modulot ang pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, wala kini pulos mga kaigsuunan. Kinahanglan nga maminaw kita nga adunay pagkadugmok sa atong kasing-kasing aron kita mosanong sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang tumong sa sumbingay mga kaigsuunan sumala sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo aron ipakita nga jutay ragayod ang tinuod nga mga namati sa pulong sa Dios. Niini nga sumbingaya, tulo ka matang sa yuta ang dili maayo, usa lamang ang tambok ug tabunok, ug usa lamang ang nakapamunga. Ug usa pa katumong sa sumbingay nganong gatudlo si Kristo pinaagi sa sumbingay aron ipakita nga daghan kayong mga tawo nga mitalikod gayud kaayo sa kamatuoran ug wala gayoy kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Ang tawo nga bantok og kasing-kasing makapamati kunuhay sa pulong sa Ginoo pero gisakmit dayon sa yawa ang pulong nga nahulog sa iyang bantok nga kasing-kasing ug murara og wala siya'y napamatian. Ug ikaupat nga tumong niini nga sumbingay mga kaigsuunan,
aron ipakita nga ang grasya sa Ginoo wala nagagikan kanato. Nagagikan kini sa atong buhi nga Dios. Gisimbolo kini sa yutang tambok nga gidaro sa atong Ginoo, gibunglay sa atong Ginoo, but pasabot giandam ng daan sa atong Ginoo aron sa pagpamati nato sa pulong sa Dios, andam ang atong kasing-kasing nga modawat niini. Ug nakita nato niini nga sumbingay mga kaigsuunan nga adunay 4 ka matang sa yuta niini nga sumbingay. Ang yuta nga bantok, ang yuta nga batuon, ang yuta nga tunukon, ug ang yuta nga maayo. Walay problema sa liso, walay problema sa binhi. Ang problema anaa sa matang sa yuta. So niadtong duha ka semana nakita nato ang duha ka matang sa yuta. Ang una ang kasing-kasing nga bantok, ang yuta nga bantok. Nagalarawan kini sa bantok nga kasing-kasing sa mga tawo, gahi nga kasing-kasing. Dili sila mo responder sa pulong sa Ginoo. Dili sila mutubag sa pulong sa Ginoo. Wala gani kini makadulot. Under the influence of the wicked one, ang pulong sa Ginoo walay epekto sa kasing-kasing nga bantok. Ang ikaduha nga matang sa yuta nga atong gitun-an niadtong miaging semana, kadtong yuta nga mabaw tungod kay batuon kini, walay yuta. So wala makagamot ang binhi, miturok dayon apan sa pagsaka sa adlaw nalawos ang miturok nga binhi. Ug mo kini ang simbolo sa mga tawo nga mabaw ug kasing-kasing. Misanong kunuhay dayon sa pulong sa Dios apan wala gyud makasabot sa tinuuray gayod. They are barren, dili sila makapamunga. Pag-abot sa mga paglutos, gumikan sa pagtuo, pag-abot sa mga pagsulay, mutalikod dayon sila sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang tinuod nga nakabig sa atong Ginoong Hesukristo aduna gayoy ebidensya, ug ang usa sa ebidensya mao ang pagka mapinadayunon ug pagka maminatud-on. Nagapangabudlay alang sa gingharian sa Dios. Ang tinuod nga Kristohanon magpadayon gayod. Ug ningtakna sa kahaponon atong tun-an ang ikatulo nga matang sa yuta, ang yuta nga tunukon. So natuok ang binhi nga nahulog niini, nakaturok na unta pero natuok, gumikan kay daghan kayog tunok ang maong yuta. Ug adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the thorny soil, atong i-describe kining tunukon nga yuta. Ang ikaduhang bahin, the choked heart, ang kasing-kasing nga natuok. Mo kini ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Mag-ampo una kita. O dear Heavenly Father, salamat kaayo sa kagawasan nga imong gihatag kanamo ug among gipangayo nga imong andamon ang among kasing-kasing, himuon nimo nga tambok ang among kasing-kasing aron ang pulong nimo nga isabwag sa among kasing-kasing muturok, mutubo ug mamunga. Gikan kini kanimo o Dios. Walay gahom ang pastor sa pag-andam sa kasing-kasing sa mga tawo. Ikaw lamang gayod ang makabuhat niini o Dios. Hinaot nga imo kining i-grant sa matag usa kanamo ning takna sa kahaponon. In Jesus name we pray. Amen. The thorny soil, ang tunukon nga yuta. So pipila sa mga binhi mga kaigsuunan nahulog sa yuta nga daghag tunok. Mao kini gibasa nato kaganina sa atong teksto. And one of the rules sa pagpanguma mga kaigsuunan is that ang mga tunok, ang mga sagbot atong bunglayon ug atong ibton gumikan kay kining mga sagbuta nagailog kupitensya kini sa mga nutrients ug sa mga tubig nga anaa sa maong yuta, imbis nga ang mga nutrients sa yuta maadto sa binhi nailog sa mga tunok. Ang mga tunok mga kaigsuunan nagasimbolize kini sa grabe kaayo nga pagtuok sa binhi sa pulong sa Dios. Mao nga alang sa mga mag-uuma, kaaway gayud kaayok nila kining tunok. Mao nga naningkamot sila nga ibton ang tanang tunok sa ilang pagpanguma. Ngano kahang dunay mga tunok no? Kung atong basahon ang Genesis chapter 3 verse 17 and 18, ang tunglo sa Ginoo kang Adan
human siya nahulog sa kasalanan, mao nga ang yuta nga iyang pagaugmaron mapuno na kini og tunok. But pasabot, walay trabaho nga perpekto niining kalibutana, walay panginabuhi nga perpekto niining kalibutana, aduna gayoy mga tunok, pero kinahanglang mo patulo kita sa atong singot aron kita mabuhi, ug nagsaad ang Dios nga mabuhi kita kun mo patulo kita sa atong singot. But the point is, wala untay tunok, miabot ang tunok nga gasamok-samok sa atong mga trabaho gumikan sa kasalaanan, mga kaigsuunan. Now, gumikan kay ang tunok, kaaway man kini sa mga mag-uuma. Mao kini ang nagasimbolize sa tanang kadaot nga mudangat sa atong kinabuhi. Diba? Kung dunay problema ta nga anak or kauban sa trabaho, ang atong panultihon, tunok gina siya sa akong kinabuhi. Tinuod, ang tunok simbolo kana sa mga pagbabag sa atong kinabuhi, ug sa konteksto sa atong pagpamalandong, ang tunok simbolo kana sa mga babag sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang Numbers chapter 33 verse 55. Mao kini ang gisimbolize sa tunok, mga kaigsuunan. Numbers 33 verse 55. Kinahanglan nga hinginlan nila ang mga lumulupyo sa maong yuta, kay kundili mahimo silang mga tunok sa inyong mga mata ug kilid ug maghatag kaninyog kasamok. So you see, ang tunok simbolo kana sa mga problema sa atong kinabuhi. Ang giingon ni Pablo sa balatian nga iyang nabati sa iyang lawas, gidescribe niya kini as thorn in the flesh, tunok kuno sa unod. Ug gigamit ni Jesus ang tunok isip simbolo sa mga tawo nga napugasan sa pulong sa Dios. Apan wala sila makatubo, gumikan kay natuok sila sa mga butang niining kalibutana, mga kaigsuunan. Unsa man ang tunok? I want you to picture out in your mind. Dunay sagbot nga hibi-hibi. Kung dili nato bunglayon ang sagbot nga hibi-hibi, makahiya kana sa Tagalog, kanang mo tiklop kun atong hikapon. Kung dili nato kana bunglayon, mga kaigsuunan, og ibton, they will return again and again, ug mutuok kana sa atong mga pananom. Now, ang tao dili pwede nga matuok sa mga butang niining kalibutana unya mga lagad sa Dios at the same time. No. A person cannot both love the Lord and the world at the same time. Mo kini giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4, walay tawo nga makapangalagad sa duha ka amo at the same time. So kung natuok kita or nahigugma kita sa mga butang niining kalibutana, buot pasabot, wala ta nahigugma sa Dios. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing anaa lamang sa atong buhi nga Dios. Now dili buot pasabot nga dili na kita manarbaho, pero kung ang atong trabaho mas gipalabi nato kaysa atong buhi nga Dios, that's the problem. Unsay giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Daghang mga tawo nga maulaw magdala og Bible, maulaw moadto sa simbahan kay basin og katawuan sila sa ilang mga barkada, sa ilang mga higala. So, buot pasabot, natuok sila sa mga butang, sa mga tawo niining kalibutana, ug ang pulong sa Dios nga posible nga napugas sa ilang kasing-kasing dili makatubo. Ang mga tunok mao kana ang nagpugong sa sidlak sa adlaw nga magnutrient sa yuta. Dili maadlawan ang yuta gumikan sa mga tunok. Mao nga walay nutrient gikan sa adlaw. Doon na may nutrient gikan sa adlaw nga moadto usab sa yuta. Ang mga kabalaka niining kalibutana, ang mga bahandi niining kalibutana, maoy babag nga ang kahayag ni Kristo dili makasidlak sa atong kasing-kasing. Babag ang mga butang niining kalibutana. Ug ang tunok, mga kaigsuunan, sakit gyud kini kung makatunok kini kanato. Na hinumduman ako ni adtong bata pa, kinahanglang magsuot gyud og sapatos or magsuot og tsinelas kung moagi ka sa dalan nga daghang tunok nga hibi-hibi. Kay sakit kayo kung makatunok kini. Now, alang sa pastor nga tinuod nga nangalagad sa atong buhi nga Dios,
Kung adunay mga miyembro nga kalibutanon kaayo, wa gyud mutubo sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Walay kalainan sa kalibutan, carnal, worldly, tunok kana sa pastor. Ug kung duna gayud siya'y pagabuhaton, kung wa gayoy ebidensya sa pagpanglihok sa grasya sa iyang kinabuhi, basin og dili gyud siya tinuod nga Kristohanon. Ang tunok, dili ka na makatabang sa atong pananum, mga kaigsuunan. Ang mga tunok sa iglesia, dili gyud ka na makatabang sa iglesia. Problema na kabugaton na sa mga kaigsuunan nga tinuuray nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang tunok sa atong uma, kinahanglang ibton ug atong sunugon. Ang mga tawo nga ang ilang kasing-kasing natuok gumikan sa mga butang niining kalibutan na tunukon ang ilang kasing-kasing, sila katong matang sa mga tao nga namati sa pulong sa Dios. Miuyon sila sa pulong sa Dios. Nasabtan nila ang pulong sa Dios. Doon na sila'y pagsanong usab sa pulong sa Dios. Pero taman ra diha, adunay pag-uyon, adunay pagsanong, pero ang ilang kasing-kasing kay tunukon man. Napuno naman sa mga butang niining kalibutana. Ang pulong sa Dios nga naaunta sa ilang kasing-kasing, wala katubo, natuok, mga kaigsuunan. Wala gani makagamot. Ang ilang kasing-kasing dili man pariho kagahi sa unang matang katong bantok nga yuta. Dili mabaw ang ilang kasing-kasing. Doon na sila'y pagsabot sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios anaara sa ilang kasing-kasing. Wala man mailog sa langgam. Wala usab malawos dayon ang binhi. Pero natuok, mga kaigsuunan. Taas-taas pud silang magpabilin sa atong buhi nga Dios. Hangtod nga natuok sila sa mga butang niining kalibutana, mao nga mutalikod ra gihapon sila sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang gisimbolo sa tunukon nga yuta. Nagasimbolo kini sa kasing-kasing nga natuok sa mga kabalaka niining kalibutana. Ug dunay tulo ka butang na nakita sa ikaduhang punto sa atong pagpamalandong. Adunay tulo ka butang nga mga hinungdan nganong natuok ang kasing-kasing sa usa ka tawo ug dili gayud makapadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Una nga gihisgutan ni Marcos sa atong teksto, mga kabalaka niining kalibutana. Ikaduha, ang pagkamangililad sa kabtangan ug bahandi. Ug ikatulo, ang tinguha sa uban pang mga butang. Kining mga butanga, mga kaigsuunan, mao kini ang makatuok sa pulong sa Dios. Mao na kini ang nahimo natong mga Dios-Dios. Kinsa man ni sila, ug unsa man ni sila, posible nga imong bana, imong asawa, imong anak, imong kabtangan, imong trabaho, imong balay. Dili nimo mabiyaan ang imong balay, gumikan kay mag-security guard ka sa imong balay kay basig dunay mangawat. Ug posible usab nga ang imong tiyan mao ang imong himuon nga Dios. Mas gipili nimo ang pagkaon, ang bugas, ang kwarta kaysa sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang Roma kapitulo 8 bersikulo 5. Ang giingon diri, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Mao kini ang tunglo sa modern church. Daghan kayong mga pastor nga wanay laing giwali kundili ang mga panalangin mo, lambo ang imong negosyo, duol kang Kristo, panalanginan kaniya, puro blessing, puro mga material things. Mao nga daghang mga Kristohanon nga miduol kunuhay sa Dios alang sa mga material things. Sa tinuuray lang, wala sila'y pakabana sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Wala sila'y pakabana sa pagkabalaan. Misunod sila sa atong Ginoo, gumikan kay nagtuo sila na sa ilang pagbuhat niini mapanalanginan ang ilang negosyo, mapanalanginan ang ilang trabaho, matuman ang ilang mga pangandoy sa ilang kinabuhi. So, ila deeng gibribe ang Dios sa ilang pagpangalagad. Now, unsa man kining mga kabalaka niining kalibutana? Well, posible nga ang atong material needs. Matthew chapter 6 verse 31. Ang giingon diri mga kaigsuunan, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibisti.
Daghang mga tawo nga natuok niining mga kabalaka sa kalibutan. Mao nga dili sila makapangalagad sa atong buhi nga Dios. Daghan pong mga tawo nga natuok sa ilang tinguha nga basig unsay ikasulti sa ubang mga tawo kanila. Mas gipalabi nila ang ilang dungog, ang ilang kaugalingon kaysa sa gingharian sa Dios. Unsa kay masulti sa akong mga barkada no? Kung magbitbit na ko og Bible, unya musimba na ko, na ako'y tao nga nailhan nga hangtod karon giampo gihapon nako ang iyang kaluwasan. Gumikan kay mas pilion pa niyang tawagon siya kriminal kaysa sa pastor nga gabit-bit-bit og Biblia. You see? Mas pilion pa niyang tawagon siya og kriminal. Naay mga tao nga naara og hunahuna kanunay sa ilang sinina, sa ilang hitsura, unsa kay masulti sa uban nganha kanila. Naapoy mga tao nga naara og kabalaka sa mahitabo ugma, mahitabo karong sunod bulan. Mao kini mga butangan nakababag sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Naapoy mga tao nga naragkabalaka sa panginahanglanon sa ilang pamilya. Ang giingon sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 26. Atong basahon kini mga kaigsunan. Lucas kapitulo 14 bersikulo 26. Tinuod at tinmanon nato ang atong pamilya. Manarbaho kita alang sa atong pamilya, pero kung ang atong pamilya mauna ang nakababag sa atong pagduol sa Ginoo, ang giingon ni Hesus sa Lucas 14 bersikulo 26. Klaro kaayo mga kaigsuunan. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Of course, sumbingay kini. But pasabot, nahigugma man usab kita sa atong pamilya, nahigugma kita sa atong asawa, sa atong mga anak, sa atong kaugalingon, pero kinahanglan nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. Ug kung gihigugma nato ang Dios labaw sa tanan, kung ato kining itandi sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong kabtangan, mura og pagdumot na lang ang atong paghigugma sa atong pamilya. Gumikan sa kadako sa atong paghigugma sa Dios. Mao kini ang gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, manarbaho kita alang sa atong pamilya, atong atimanon ang atong pamilya, pero dili kita mutugot mga kaigsuunan nga ang atong pamilya mao'y mahimong babag sa atong pagduol sa Ginoo. Now, unsaon man nato sa pagkasayod nga natuok na dee kita niining kalibutana. Natuok na kita niining kalibutana kung ang atong hunahuna nakafocus na sa mga butang niining kalibutana. Kung ang atong hunahuna bisan pa sa takna sa pagsimba galatagaw, naghunahuna kita sa pagkaon didto sa kusina, naghunahuna kita sa trabaho nato pagkaugma, naghunahuna kita sa tanan natong mga uban pang mga commitments niining kalibutan na bisan sa taliwala sa pagsimba, usa ka na kailahanan nga ang imong kasing-kasing hunahuna natuok na. Wala kadulot or wala katubo ang pulong sa Dios mga kaigsuunan. Kung ang mga butang niining kalibutana mauna ang nakapabalaka kayo kanato, dili na gani kita makatulog og tarong. Nganong giingon man ni Kristo nga ang kabdangan kuno, ang mga bahandi nining kalibutan na mangililad. Klaro man kayo ang giingon ni Jesus. The deceitfulness of riches. Gumikan kay kining mga butanga nagsaad kunuhay kanato og tinuod nga kalipay, pero dili kana tinuod. Nagsaad kini og katagbawan kanato, pero sa tinuod lang dili gayod makatagbaw kining mga butanga kanato. Kapuyo na lang kita, hangako na lang kita og ginukod ni ining mga butanga, dili gayod kita makaangkon og tinuod nga katagbawan. Si Haring Solomon dato kayo, iyang gipuno ang iyang kaugalingon og daghan kayong mga entertainments, pero unsa ang konklusyon ni Haring Solomon? Kakawangan lamang ang tanan. Kakawangan lamang. Gihangak ra kita. Nagsaad kini og katagbawan, pero dili kini makahatag og katagbawan. Si Satanas mga kaigsuunan mangililad gayod. Iyang ilaro ng atong hunahuna nga ang kwarta, ang bahandi, kining mga kalibutanong butang makahatag kanato og katagbawan, dili gayod makahatag og katagbawan. Ang makahatag kanato og katagbawan og tinuod nga kapahulayan ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ang giingon ni Jesus, "Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest."
Sa adlaw sa Domingo sa pagsimba, kalimti ang ubang mga butang. Pag-focus sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing, aron ikaw mabusog ug aron ikaw mutubo ug mulambo sa atong Ginoong Hesukristo. Natuok ikaw sa mga butang niining kalibutana kung dili na gani ka makaampo, dili na ka makapamalandong sa pulong sa Ginoo, gadali-dali ka kanunay. Wala na kay oras alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wala na kay panahon alang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug wala na kay panahon sa pagpangalagad sa Dios pinaagi sa iyang iglesia. Delikado kaayo ang usa ka tawo nga nag-angkon nga tinun-an siya ni Kristo. Pero kung tan-awon nimo ang iyang kinabuhi, kalibutanon gayod kaayo. Natuok sa mga butang niining kalibutana. Daghan kayong mga tao nga nag-angkon nga sila believer Christian. Taman ra sa baba, pero kung tan-awon nato ang ilang kinabuhi, kalibutanon gihapon kaayo. Kalibutanon ang ilang mga pagpaminsar, kalibutanon ang ilang mga perspektibo sa kinabuhi. Ang mga kabalaka niining kalibutana mao ang ilang gipalabi kaysa sa atong buhi nga Dios. Kinahanglang gwardyahan nato ang atong kasing-kasing nga adunay kakugi. Remember, ang atong gidescribe diri, ang mga tao nga dili gayod tinuod nga tinun-an ni Kristo. Nakigistorya ba ang pulong sa Dios kanimo ning takna sa kahaponon higala, paghinulsol sa imong mga sala, ug dangop kang Kristo. Kung ang mga butang nining kalibutana mao ang nagpuno sa imong kasing-kasing ug hunahuna, ug wala gayod ikay pamalandong alang sa Dios, wala kay paminsar alang sa Dios, wala kay kasing-kasing alang sa Ginoo, higala dili ka tinuod nga Kristohanon, bisan pag unsaon nimog angkon nga ikaw tinuod nga Kristohanon. Hinulsuli ang imong sala, ug saligi lamang si Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ang tinuod nga kaluwasan aduna gayoy bunga sa pagsunod ug pagpangalagad sa Dios ug pagkinabuhi nga balaan. Pamalandungi ang imong kinabuhi higala. O kung ang imong kinabuhi bagsak sa tinuod nga description sa tinuod nga Kristohanon, dangop kang Kristo ug pangayua kaniya nga himuon kaniyang tinuod nga Kristohanon. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta mga kaigsuunan. Salamat o Dios sa imong pulong ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini. Ug hinaot nga badbara nimo ang tinuod nimong mga katawhan gikan sa mga gapus niining kalibutana. Hinaot nga matangtang na ang mga tunok nga nakatuok sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Ug alang sa mga dili tinuod nga Kristohanon, hinaot nga imong luwason sila sa tinuuray gayod ning takna sa kahaponon. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkatamis nga saligan si Jesus nga Ginoo, lauman ang iyang saad ug saligan lang siya. Si Jesus saligan nako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. O katamis nga saligan sa giola niyang dugo, sa pagtuulang paghugas sa giula niyang dugo. Si Jesus saligan nako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Oo, tamis ang pagsalig kang Jesus nga Ginoo, ug madawat gikan niya, hingpit nga pahulay man. Si Jesus saligan nako sa pagka
niya, bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Malipayon kong nilaom sa bililhon kong Jesus, ay nagsaad siya kanako nga magauban siya. Si Jesus saligan nako sa pagkagamhanan niya, bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.